Hello guys. Maniud to ta guys. Humanata og relax guys. Wa gyud ko katarong relax ganiha guys kay imbis matug ko, hikalit man nagbundak ang uwan. Ag atong mga hinayhay nga ibutang unta dito sa gawas, ako na pong gidali-dali og hakot gibalik na pud ako dito sa gibutangan gabi. So wala na lang noon ko nakatug. So nibangon na lang ko kay nanuog to niya. Mao na atong sudan karon guys o. Inununa ni siya guys nga tamarong unya akong giprito kay para humot ba. Tumaon ni ato ang sudan karon. So, let's eat guys. Ako ra ay usa guys oy kay si Kuya Amay tuwa sila sa karkar karon man ang pasigarbo unya ilang giubanan didto kay ang tanang mga adili pud tanan gamay lang ang kuan ba gamay na nahibiling sa ilahang opisina kay kinahanglanon man didto ang mga DRRM kaon sa ta guys. Excuse lang ga. Naamang gud si Yumi diri sa tungod guys ba akong isibog. Diha nang kaha sibog lang kay manghugas man ko. Manghugas ta sa tuang kinanaan guys kay aron malimpyo ang ato ang mangira. Nada ko'y nakit-an nga nangka guys ba. Dito ato ang sulayan ug adto kay murag hinog na siya. Basil na ako tayo makaon at tuba. Sulayan na ito ubuak. Kaya, for sure na ako may, naa siya mga daot-daot guys ba, pero murag daghan pa po siya part na wala pa na nadaot. So, sulayan na ito buak kay, basil na daghan pa tayo makaon. May na lang dessert na ito karon. On the spot nga dessert na to guys kana ko baya tong paliton mahal baya paliton ang fruits so naanatay na dito sa to ang nataran ba ato na lang kugihan o kugihan na lang nato kuha nga i-check nato kung maayo ba siya nga klase nga nangka kay first time pa man na ako maka kuha na karon guys. So, ang atong hinugas, diri lang sa nato ibutang kay ato sang patuluon dayon usa nato ibalhin sa atong ang butanganan gud og plato kay hindi siya magsigig basa. So, mauga na niya makatuo na siya guys. Ibalhin na lang nato. Dili man sa na pwede bugayon nato diha kay magatayan unya na uok-uok. Ato din yung hugasan ang sundang guys kay mao ni ato ang gamiton og ihaw at tong baboy. Baboy ba ang nangka guys ba? Ihawon ato ang nangka. Kani may ato ang gamiton. Ano unsa naman atong tubig? Nagluya man sad ang arang kay ni balik. So atong testingan yung gamit ning
bag-o ni nga pinalit ni Kuya Amay guys ba. So atong testingan og gamit iya naman ni nagamit gi tadtad niya og bukog sa manok. O katong naibukog sa baboy ba kay iyahang gi gagmay-gagmay kay dihatag dito sa mga aspin. So karon nangka na sad ang ato ang kuano na ani gamitan. Kuyog ta didto kay or makakita pud ug unsa ang nangka nga ako ang giingon. So, let's go guys. Atong adtuon ang nangka nga akong giingon. Kana siya guys ba oh. Punuan man na sa nangka. Kana oh. Naay bunga ana sa ubos. Tanawa o linaw kaya mo ang kuan lugar. Mingaw kay diri sa bukid guys. So atong tanawon ang nangka. Naana siya eh. Kana ba o. Feel nako daghan panig makaon unya murag feel pud nako hinog na ni siya guys. Yan humot na lagi. Kani ba akong giingon dapat diri sa likod. Ato ang kuanon ha. Ato ang remsa. Wala, murag hinog na sa ni guys oh. Atong kuhaon ang nangka ha. Kari ay kay la nangaon ang shell. Na mangaon din sila fruits ang shell guys no. Tanawa oh. Ang shell kanang snail di ay oy. Ang snail ba naa diri o nangatkat kay nangaon sa nangka. Naay nayahang kuan o. Na mangaon sa di ay ni sila. Beto ang putlon. Ay. Ata di ay ani. Na natagak na pud ang snail. Sorry snail, ako nang gikuha ang inyong kuan kanunon. Balik na lang mo diha sa ubos. Atong kaon guys. Bugat man di ay uy. Unya nasa na to kuhaon.
So guys, mauna ni ang atong nakuha guys. Oh, ubay-ubay pag yun siya. Atong tilawan kung tamis ba na siya. Guys, mauna ni ang atong nakuha, ato ang hagpatan kay ang makakaunta. Nga lami kay na siya i-sud sa ato ang freezer. Okay ra pud baya di ay siya guys ug unod. Gagmay lang siya ug unod pero ambot lang kag tamis ba ni ato ako nung testingan og tamis ba. Tamis ba siya? Tamis baya siya guys, bisag gagmay. Akong gi pangkuhaan daan og liso kay para inikaon nato diretso na ba. Di na ta magkuan kuha og liso. Tarungon lang na lang yun nato og hagpat daan ba. Kana nag yung ready to eat na. Inig ana na to, aditso na nato hungit sa to ang bakbak kay limpyo naman siya. Ang challenge ani kahuman ron guys kay kuan inig panghunaw nato. So kinahanglan ta mo gamit og baby oil or cooking oil para makuha ang mga tagok-tagok ba sa ato ang kuan, tagok-tagok sa ato ang kamot. Hasta ang sundang nato ang gigamit. Kinahanglan inighugas butangan nato og oil kay para malimpyo gid siya. Mausad na nakakuti kung mo kauntang nangka. So nindot jud kay itong kauntang nangka nga naata sa balay kay kuan kanang makapanghunaw man ta og tarong malimpyuhan na to gid ba sakto makapanghunaw ta og tarong kay naa man dinhi ang gipaningot gid ko guys ag singot kay nidahay sa akong ilong. So mao na guys nga kanang kung kaon kog nangka mas mo prefer ko kung magkaon ko ari sa balay. Ubay-ubay na pud baya kung nakuha guys. So ang atong nakuha didto balik duha ka nangka pero ang usa ka nangka wala pa nako gi buak kini lang sa kay ato lang anam-anamon ba. Unya mo tuo ba mo guys nga kung mukaon ta og nangka kinahanglan di ta mainom og daghang tubig. Kay naara ba koy amiga anak guys nga perting kaon ba og kuan nangka unya pagkahuman niya kaon og nangka hinginom siya daghang tubig kay giuhaw man siya. Hala kay hingtugdong siya sa hospital guys kay naglain man niyang tiyan mura naman siya nagbutod ba. Kay kini dae kunong nangka kung mukaon ta ani nya labi nagdaghan ang atong kaunon unya mukaon ta daghang tubig mura dae kuno ni siya muburot sa ilawom mura mutubo ba nya mo na siya nga makakuan buto kung sa tawag ana oy constipate by tawag ana or unsa basta kay mao to hinungdan ngano siyang na hospital na suka-suka na siya. Nga tungod ra ito sa nangka ug sa iyang nainom nga tubig. Munang kita mukaon tag nangka, di lang gyud ta mo inom og daghang tubig. Ato lang sang pakuanan bag pila ka oras. Unya inig pila ka oras, gagmay-gagmayon lang sa natog inom ang tubig. Di nato kausahon. So hapit na ko mahuman og hagpat sa katong dako nga hiwa guys.
Mauna ni guys ang ato ang na hawan na rao. Mauna sobra akong gikaon. Na nagtinidor na ko kay human ako tanan og panghunaw. Ako na pong gihugasan ang sundang ato ang gigamit guys. So wa na ko gikinamot ang nangka kay aron di mo pilit sa ato ang kamot. So nakahimo tag duha ka container kani guys o. Unya atoan ni siyang isud sa freezer kay lami ba ni kanon kung frozen gani siya guys kay ni kaon ato kay tagubtob. So mao na siya nga nakahimo tag duha unya ang sobra akong gikaon. Muna ni nangka gitinidor guys. Nakadaginot pagita sa tuang nangka guys. Tupay usa nga bukunon basig daghan sadto. Pero sunod adlaw na lang to. Pwede sa to ugma nako bukon kay makakuha pag daghan adto. Unya stock na lang nato sa freezer ba. Nya ug ganahan ta mo kaon og tamis ato lang kuot-kuoton didto tagagmayon nato kaon. Makapanghunaw gid ay kog balik guys kay naman po na naputong panit sa baa sa mga motor guys. Langka man ni langga ngayon siya. Langka man ni dili man ni pwede sa imo ha. Kaunay kang langka. Ang among ko langga, kaog langka. Ang panit sa liso na ay nipilit dire. So ako na kung gikuha. Langka man ni. Sulayan na tumukaon sa nangka oh. Nung kaon sa nangka. Hintay bitaw di kanon. Ang kaon nangka si uli. So that's all for today's video guys. Thank you for watching. Bye bye.